pare na ko ay daan yan. Nagawin mo buwan. Ako ni Gilar. Ako tayo putol. Buungon. Niya. Hindi na ko siya pa ibuon nga na isukul. Ako ulun we. Few moments later. Hoy ko, mas sunod sa palida. Pre. Oh, isa man. Nalag ko yang yun ako pre. Oh, sa lagi na. Ako ibuungon nga to pre pa niya. Nya, Putol ako nimo. Okay ra nimo? okay lang. Tarong ba? Oh, nya pila may ako ana. Wala ba na isuhol ra ba? Naluoy mo kasi tiguang kay yang iyo kay. Putol gini niya. Sagol tabang sa niya ko ah. Sige, tabangan lang nato. Sige pre. Ato pre. Yo, asa mo ito imong suhol sa pagputol sa buong nito? Akin de, aray para sa akap. Ya, salamat kayo. Kay imong buongon, karong adlaw ba maputol. Sige. Ano limpyo na ya? Sige, ako doon. Oh, hey, asa to? Kini may putol mo. Kini? Oh, mana? Sige. Ay. Kini una. Kaya ba ka? Paborito na pita. Ay, tawag yan. Pero nga, putal pa ko, kra pa nagaw. Few moments later. Anak war. Iya, kitagaan na din mo day. Sa itagaan. Yung tutyo ka ni nga paputol ng buongon diha hatag og 300 ya. Sure ay. Lagi. Mao na. But mo wa oy. Wow, lagi. Kaya tabi. Paputol din mo dito blaing nga ikaw mo sa hulat. Kawan na oy. 100 lang. Wait, mong oy. 100 lang. Sa inyo paputol kay dito mo itong mo tagi. Ay sabak mo to. Sabak mo to. Ang gisulit ko aning 350. Tagkutan ay nakakita. Malasa oy. Sus, mukha sa ni Buitoto oy. Sa gatos to niya, nalipay ko 350 ka ng 250 pero baka na lang kwarta gyapon. Kwarta may sigot-sigot. Agot tayo. Ikaw putol wa kay baw. Dari suhol. Tapo yay. Abi na dali kay putlong kahoya, gahim na kayo. Uya, wa pa isohol. Singuta ko niyo bay. Putulong kahoy, abi na humok lagi kay putlon. Ay ka tay nagputol sa buongon katong ingon ni isaw. Oo, mao lagi. Muna. Isuhulan ko na mo 300 ato. Kung ako na mo. Wala ay. Wala ito sa ay. Awa ay. Wa go gitagaan ko niya. Ha? Sa gatos oh. Usa. At Ako to pang taon kung pa. Gawa ni mo ay mga taga kwarta no. Hayay kay siya. Tindog-tindog lang siya. Ako to pang taon.